Kaya nga tabigla dagdardaras nga gaw. Kawisik pa'y kumamot ka uminom ka. Tapay makain inumak. Inom? Inom ka no? Tan! Tanaw! Maday! Maday! Panso, matuktalan na to. Maday! Maday! Dan! Nyaga dato na yan. Yan, nagpigsama pa ng dingig na dyan. Nagadayo dalang rodin, nangig na pa dyan bagag. Nagpudutan, Ben. Sikat at nakalugong mau. Swata kanyam, nalapat na malinukan na ta. Muking mo, naglapat kami launay. Ito yan. Ikaw dito yan. Chay! Ben, kita makita na isa ba? Magit kita ka lang mo, damatak, makitak. Sigurado na to yan, pal daw. Talaga ah. Yeah, boy. Kita mo, Ben. Pili ka ta. Ano nga bunga talanta. Atoy, ajay. Kuranyatan, basta makalatang. Yan, iba na to. Nabababa. Ano nga to, Mike? Kapisak ka niya, magaw at kapisak ka mati. Hindi ka sana tagor niya tiba na dyan. Nagbatayak tabakam ah. Siya lagbatay ka niya mo. Takal tabagay mo. Siya alatan. At pagbatayat, buking mo, naglapat kami. Madi ka malanaw ya. Kaya mo, nayo nagti-iwan na ta sungam. Oh no! Mati ah, tambal tanukuan. Haan ah, joke lang. Agtuwa ko karoon ta. Alaan tatin eh, buong saba. Yeah! Sige Rod. Tini, basta ka ma. Nayado mo, guru ka, basta ka na eh. Sige, gini. Nayado ya. Pasti ka masayit, pasti sa masayit. Sige, Rod. Guru ka, tagi gumakpay. Gay. Ini naik tanggut ah. Tuh, Sige, kayo baligtad. nayado na mo ta. Nayado mo ah. Sige. Yaman mo ni Binoy. Sige. 1, 2, 3, lagtaw. Gagdan! Galing ka. Siya lang na yun. Pati siya, kulit. Ay, sabay. Salamat di ka mang mga mo. Yaman ni Binoy. Ay, garta sigat ko. Gay. Okay. Gay, masit pa. Atanalan. Nih, apa yung umagang sikit ko? Awan, nangato siya. Wala sa balang paranay. Hindi gawa tuwat ini. Uy. Matay. Ay, amukon. Ay, apo. Bukanan talatan, marikirigatan ako. Bukan matok palanak pa ito. Nakasigit ko. Awin niya gayam. Adam lang gayam panuno mo. Tirayan ta na. Ay, matigayam. Sayang. Baka nupukanin ka. Supay yung may bunga ng tumanin. Pati nga masayang ka. Kamatita magkanyata. Sino yung tiking bagit to eh? Gobirnaw? Takpo lang nga tao tiking kanyat tao eh. Oh no! Gobyerno nga ibagbagam. Kanya ni baka to eh. Pisang tangiwa mo kahit. Nga pegaro tala ramida mo kapukanam latan. Asip pa ko karot na eh. Yeah! Sige Rod, talinisak pa. Sige, si Pawam. Okay! Uy, abay nangyari ka naman, Ben. Uy, mikat to eh. Nagnyama ito, nagmutalang kamutay. Nakababasing nga saba. Wala naksan. Nay, nga to, may ikuha na ipit. Ang yamat na pinagpukpukan mo. Pukan ti pukul. Ata, magkasip. Eh, Ganaon. ganam, nagsakit-sigit to. Nga to, maata na yung mapirda to saba. Ganam. Okay, ay imam. Paldo boy. Okay, sagduwa ta to ya. Mati ah. No. Kanyam lang ay puna. Mati duwa ta to. Wan! Inya ka na may isa, duwa, talo, pat, lima, ino. Ay, sakto, talo ta. Wana? Ha. Baglay dati bananakyaw. Wan, bananakyaw inya pay. Turon. Wan, sige. Sige. Ito paglakwan tati ka. May katang tibagas. Wan, sige garot, ilako tayo. Wan. Ganun garotin. Sige, garod. Garotin, baka makita tatapay ito. Oh no!
Ano ba limpay? Di pa naibo sa anay. Ni, Ben. Diba ako mga dyan eh? Oh no! Tadyapi lang, tagtambay. Makabanlog tiyag tao sa ba? Hello, Baak! May saka mo dito eh. Apay kanayon lang nga dati kadkadwa kon, kinabayag na ikalay kadkadwa kon. Kaya mo sa ba? Fresh from the farm. Ben, magkatagto ko ta pa lang. Tama kinanata. Madipay lang. Medyo naumak pala ti saba. Tsaka adubungan na di sa bakit jay. Okay. Sabi kasta. Kasla na pampanog kayo. O tata ni Ben. Nagsasabamit din apay. Naibos karga na di pispan mo. Tinamaan ti piskil. Nagsaba mamit. Sibali pa mo tinegosyo. Bananak yaw. Barbaring no romang ay tibiyag may. Sa bagay, may tatang aramidi mon. Kaysa di garamit ka timaday. Nya ko na, Ben. Romang ay tibiyag. Katinakaw talaga sa ba? Mati kalatag-tagtag rin. Siya bahalan. Sumangay kalatan. Pagsibuta sa umon, Ben. Nakarang lang siya. Agad na, mais. Silang kamot to. Makayang angot pala. Siyempre ka puro ta sindak. Ay, kasdaya. Buro gam sindam. So, magayam nagalsam. Kasla tarupam. May mala dyan alsam turo pa rin ah. Isa napait. Sila tarupam. Nakapapait. Nagadong nga, ma'am. May salang asabad kanyam dito, ah. Patasam ah. Bak! Tagari. Nya. Sa balang pagapaan nyo pa. Tagari, ah. Mapurnada ta. Lalo mapanagan ta. Nagpusit ka magbingay gamin. Kaya mo ka doon tubo kaming kanyam. O sige, Rod. Ating kapatid talatan. Tawan tilugi. Ya. Ayos. Dapat lang ah. Nanay ng tukol sikit ko ta. Napantaganak pa eh. Nagmut lang ganito magayon nagsipaw. Dapat sigala tinagpukan ng nagsipaw eh. Pay tatayo pay pagtungtungtungan nata nga saba. Pay nagalalan nyo atay ah. Nagalan nyo ata saba ko nak. Jekan. Pati ka man nagtagtarin siya lang eh. Umigalis ka ba eh. Jay kwabak kwada kandreng. Mapirpirdi lang kami nagdi sa bara. So padawan na tayo. Check ni lakay kandraing. Nagimutaday. Bagmanta ng TED. Sumsumro siguro ah. Pinilit na kami pa eh. Kasla mabigbig ko ata saba. Kasta mo lektura na di sa bakkay. Tanan niyo. Sugas ti sa pambak. Amin mga sabag kagakaruba. Pagan anumi mo data sa bang. Apengor ka sa tilanganan ni Ben eh. Kasla kung kumyapaw. Ki man manong kami ngagdigaw. Sugas to yun eh. Aglamen kasla pusa. Ay, kasdaya. Sumigayam kasta tadapanan eh. Nagngisay. Talagas to ni Ben Baak. Madinang magbugaw. Sala makabugwa tayo, inogto daw, mapasaysa ka na. Laka mo ng joke. Kapitakan na yun na panantatatay. Ha? Kapitakan? Kapitakan mo lang di kasaba ka. Api, di kasabam lang ti kapitakan. Di parang akto pa, nagpitak, di ba Ben? Wine. Sa bagay. Panay ngamin ti tudo na eh. Tan Ben, baka maduktalo ng tapay nga sabana to. Kasi nga ibak, muna kami pa itadapay pa panamay. Ben, igana mata na isaban. Ay, cellphone mo. Ay, bati na kapit to ah. Kaya nga tabigla dagdardaras nga gaw. Kawisik pa'y kumamot ka uminom ka. Tapay makain inumak. Inom. Inom ka nung. Na? Tan. Ano? Maday! Maday! Panso, matuktalan na to. Maday! Tubay ko at yun. Maday! Dan! Miyagat dato na yan. Yan. Nagpigsama pa ng dingig na din. Nagadayo dalang ro din. Nangig na pa din bagag. Sa
Bali talaga no, nahilig ti tubay ito. Uray langan nga ay paglisin. Sa bagay, makapapigsa ngamin no, panay tinumot dyan Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.